Belum aku sudah menikah. Awas belum ya. Apa? Mano, tinugo ba niya si musika man to? Kaya ko ba? Pulang ka daw. Sembilanan Dufe acigenyan Isina Hati na din ba to? Ati tu fiji kab dami? Eh? Tu fiji kab dami ho? Eh? Wala sa mga Lara din ba to, Kate? Lara